Maayong adlaw mga idol, i-share ko lang sa inyo mga idol ang herbal na akong nasulayan sa daghang higayon mga idol. Ug mao ni ang napulo ka benepisyo bahin sa Blue Ternate. Antioxidants, usa sa dakong importante kaayo na makatabang sa pagprotektar sa atong mga cells sa kalawasan ug uban pa. Anti-inflammatory, makatabang sa pag-alima sama sa injury, mga infections, mga trangkaso ug uban pa niini ug mga panakit sa atong panglawas. Brain boost, makatabang pagpahimsog sa atong mga memorya. Improve eyesight, makatabang usab kini sa atong mga mata sa panglantaw. Reproductive health, makatabang sa atong panglawas labi na bahin sa pakighilawas ug himsog natong panglawas. Stabilize blood sugar levels, makatabang palig-on sa atong panglawas ug makatabang pagkontrolar sa atong dugo. Beautify skin, makatabang sa pagpanindot sa atong mga pamanit ug usa-usab kini ka cleansing. Strengthen hair, makatabang pagpalig-on sa atong mga buhok. Aid in digestion, makatabang paghilis sa atong mga gipangkaon. Respiratory health, makatabang sa pagpahimsog sa atong baga or lungs ug uban pa sa atong lawas.